Mayong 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 buntag sa atong tanan kabus ug adunahan. Buntag mga kasap. Update lang nato no atong paksyong inunang bugaong. So Miyerkules sa buntag karon. Medyo dako-dako na tag natipid no. Dato na tahapit. O mao kini no mga kasap ang atong paksyo nga inunang bugaong. Charan. Sus nakaso-aso na pud problema. Butok. Wow, kasarap. Daghan pa ni siya kung yung mapansin murag maabot pa jud ning Sabado. Nara. Sumo ni atong pamahaw karon ug panihapon ni unya pod. Pinsay na kailan ni mga isda. Daghan kayo ni sa probinsya. Magugod-gugod ni skuan. Secret. Ano ta? So mo ni no mga kasap atong pamahaw natay kanong gamay. Natay do ka putol nga bugaong, may sili na silaw, may atong paborito permi jud. Ug syempre naputay kape. Kape ko brown. Stang lamian ni sa tong pamahaw ay Miyerkules buntag mga kasap. Ayan oh. Nara oh. Ano ta? Nabungkag na, nabungkag. Okay, nita. Bugaong lang. Kabukog. Sarap. Kau mga kasap, hindi yung pamahaw. Siguro karne no. Isda lang ko. Yan. Nah.